DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Yes, mga kasama, ikaduhang adlaw nga Martes kita para sa tuang DXDC Listener of the Day. Natakaroon din mga kasama, kinibalaya to ang misyon at ang sudlon. To ang nanay sa barangay 27 na adlaw kanimo. Nay, murag imong ipamilyo DXDC? Oo, Ayan, unsay pangalan nimo, Nay? Cristita Abarca. Ayan, si Cristita Abarca. Nanay Cristita Abarca, nasay ba ka nga ikaw ato ang DXDC Listener of the Day? Ay, wala kong say thank you! Nay, pila nakakatuig na minaw sa DXDC, Nay? Lugay na. Dugay na. Unsay nakapadasig sa imuha para maminaw sa DXDC? Mga drama. Mga drama. Ayan. So di ka basta-basta na, no? So kung ikaw pangutanon, magpabiling lang yun ka pagpaminaw sa DXDC. Pag-uoy, mamali, pag-uoy na mo. Og tumunian na, Nay, nami dala sa imuha nga premyo. Kay ikaw ato ang Listener of the Day sa DXDC. Unang premyo. Dawata to ang litsyon, manok. Perting lamia. Ayan. Napagyod, Nay, ang ato ang radyo, Nay. Dawata ang ato ang radyo. Duha na gini mo radyo. Sharo. Salamat! Oh, pero napanay partner 9 ang kining ato ang soft drink. Ato ang bugnaw nga soft drink. Of course, ang ato ang souvenir, mga kasama. So, Nay, dawat ato ang souvenir, Nay, nga t-shirt gikan sa DXDC. Unsa ato ang kasulti, Nay, nadawat na nimo ang ato ang premyo. Daghang kayong salamat sa DXDC. Nakadawat kong regalo dito sa inyo. Alexon Manong. Ayan, salamat kayo, palakpak naman dyan. Ayan. Woohoo! So mga kasama, tangin ang media sa inyong barangay kay ikaw na po ang amuang mahimong DXDC Listener of the Day. Kini si Radjuman Joel Bray, tatak, Arimen! DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.